one of my friend, ako ra po ni siyang kauban sa trabaho, request siya nako og usa ka verse, ganahan siya nga mao akong buhatan og video. Mao ni iyang favorite nga verse nya, ni-request siya nga mao iyang pabuhatan og video kay ganahan siya nga maminaw ani nga verse. Kani nga verse usa ni sa mga top verse. Kani nga verse kung atong pamalandungan ug atong tagaan nga pagsabot, gyud kini ka pagka-verse. Nya kumon na ni siya nga verse sige nantong madunggan. So kay request man ni sa atong amigo ato ning buhatan og video. Unya kani nga verse mao ni ang John 3:16. Halos ato familiar na nato kini. O halos ato sa ulo na nato kini. John 3:16, for God so loved the world that He gave His begotten Son, that whoever believe in Him should not perish, but have everlasting life. Igsoon, ingon ana kanindot ang gugma sa Ginoo kanato. Ingon ana kadako ang gugma sa Ginoo kanato igsoon. Ug dili lang kay sa gugma igsoon iya pag yung gipakita. Dili lang kay gisulti niya ang iyang gugma kundi iya yung gipakita ang iyang gugma kanato. Tungod sa dakong gugma sa Ginoo kanato igsuon, iyang gipadala ang iyang bugtong anak diri sa kalibutan. Nganong iyang gipadala ang iyang bugtong anak? Unsay purpose sa iyang bugtong anak nga iyang gipadala diri sa kalibutan? Ang gipadala ba sa Dios ang iyang bugtong anak aron pagsilot sa kalibutan? Wala niya gipadala ang iyang bugtong anak sa kalibutan aron pagsilot kundili aron sa pagluwas sa tanan nga katawhan. Ang pangutana igsuon, ang kaluwasan para bagayod kini sa tanan. Ang tanan ba nga katawhan makaangkon sa kaluwasan? Ang tubag? Dili. Unsa ingon niya? Ang tanan nga mutuo kaniya maluwas. Ang pangutana igsuon, nituo ka ba ni Kristo? Ang pangutana igsuon, nituo ka ba sa anak sa Dios nga gipadala sa kalibutan? Kay niingon man siya sa verse nga ang tanan nga mutuo kaniya maluwas. Ang pangutana karon, nituo ka ba ni Jesus? Ug ang imong pagtuo ni Jesus, tininuod ba kana? Kung tininuod ka na igsuon, imo bang ipuy-an ang imong pagtuo kaniya? Gikinabuhi ba nimo si Jesus sa matag adlaw? Imo bang gibarugan ang imong pagtuo ug pagdawat kay Jesus? Igsuon, kung imo ka nang gihimo, maangkon nimo ang kaluwasan. Tungod kay kung wala nimo kana gibarugan, wala nimo gipakita, wala nimo gibuhat ang imong pagtuo ug imong pagdawat ni Jesus, igsuon dili nimo maangkon ang kaluwasan. Tungod kay ang Dios mismo nagsulti nga ang tanan nga mutuo kaniya maluwas. But pasabot nga ang dili mutuo kang Jesus ug dili mo dawat kang Jesus, dili maluwas. Amen? Unsay maangkon sa dili mo dawat kang Jesus? Ingon siya diri nga malaglag. Ug ang reward nga madawat sa mutuo kang Jesus ug mudawat kang Jesus ug puy-an ang iyang pagtuo ug pagdawat kang Jesus, makabaton og kinabuhing dayon. Ang kinabuhing dayon mao kanang ang atong kalag makigauban sa Dios didto sa iyang gingharian. Mao na nga wala na tay kamatayon. Mao na ang ikaduha natong kamatayon nga dili na gayud kita mamatay. Naa na tay everlasting life. Wala na'y kamatayon. Ang atong lawas madunot, mamatay, ug naay katapusan ang atong lawas. Musurrender ang atong lawas. Apan ang atong kalag kung tinuod ang atong pagdawat kang Jesus ug atong gipuy-an ang atong pagdawat kang Jesus, ang atong kalag makaangkon gayud og everlasting life. Wala na'y kamatayon. Maong kinahanglan igsoon ato gyud dawaton ug atong puy-an ang atong pagkinabuhi ni Jesus. Tungod kay nag-ingon si Jesus sa John 14:6. Jesus said to them, I am the way, the truth, and the life. No one comes to the Father except through me. Mao na igsoon nga kinahanglan mo tuo kita ni Jesus. Kinahanglan mo dawat kita ni Jesus sa kinasingkasing gayon. Tungod kay ingon siya ang dalan, siya ang kamatuuran, ug siya ang kinabuhi.
o walay makaadto sa amahan kung dili muagi kaniya. Ang Bible mismo nagsultihan na igsuon. Busa, sa atong pagkinabuhi nini nga kalibutan, samtang kita nagpuyo nini nga kalibutan, ato gayong dawaton si Jesus sa kinasingkasing o atong puyian ang atong pagdawat kaniya. Aron atong maangkon ang kaluwasan nga atong gikinahanglan. Amen? God bless sa tanan.